Ayong adlaw sa tanan nato nga mga makakita nini nga ato ang short video. So na ako'y i-share ninyo niining mga orasa mahitungod sa gitawag og usa ka duty, usa ka trabaho sa mga tawo nga nag-ila sa Ginoo. Kung ikaw usa sa mga nag-ila sa Ginoo, kining message para sa imo. Romans 12 verse 1 and 2. Akong basahon og ato ning tagaan og gamay nga explanation. Ang paghalad sa kinabuhi sa usa ka tawo mao kini ang gihulat sa Dios. Ang imong kinabuhi human nga nakabaton ka sa kaluwasan, human nga nagtuo ka nga si Kristo ang imong Ginoo manluluwas. Intended na para sa Dios, para kaniadto sa kining mga Hudyo kaniadto nga sila maghalad sila mga mananap og ang lawas sa mananap kini pagadalon sa templo kay kana mga higala para sa Dios. So at the same time we are looking back mga kaigsuonan, mga kaigalaan, human nga kita dawat ni Kristo kay ang tinud-anay nga mga halad kaniadto ang lawas man ni Kristo nga magpakamatay para sa kasalanan sa mga tao para maluwas ka as a result or as a benefits of the forgiveness, the payment of Jesus Christ on the cross of Calvary. Dunay gisugo si Apostol Pablo kanato. Ingon tag kanato dili lang nimo apil ko ani. Ingon ang Bible sa Romans 12 verse number 1 and 2. I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that ye present your bodies a living sacrifice, holy, acceptable unto God, which is reasonable service. Verse 2, and be not conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, that ye may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. So makita na to, kining gisugo kini sa Dios sa mga taong linuwas. Mao nga kung luwas ka, nakaambit ka sa benepisyo sa gibuhat ni Kristo, ayaw kalimti ang paghalad sa imong kinabuhi matag-adlaw nga Domingo, di gyud kaya nga biyaan nimo ang sugo sa Ginoo para kayang imong lawas para na ni Kristo, di na para sa lain kundi intindi na para sa iya, guys. Salamat sa pagtanaw.